Mga igsoon, nindot lang pamalandungan kung ang atong salmo responsoryo karon na maraig sa Ginoo, tudloi ako Ginoo sa imong dalan. Apan kung itandi nato ang magisulti o ang attitude sa mga kadagkuan sa Hudiyo ug ang mga kadagkuan nga pari sa templo, unsa ilang attitude ngadto kang Hesus, nagpaka buta-buta. Miingon dayon sila, wala kami kabalo. Apan sayod kita nga kabalo gayud sila kung unsay tama nga tubag. Apan kay nganong niingon sila kang Hesus, wala mi kabalo, kay sa ilang pagtubag kabalo man sila nga murabag matrap gihapon sila sa ilang kaugalingong tubag ug sila ang maulawan. Ug kay nganong maulawan man sila? Kay wala man nila gigamit ang ilang katungod diha sa pagpangalagad, tinud-anay nga pagpangalagad. Nan taliwala o atubangan sa katungod ni Kristo nga gigamit niya sa tinud-anay nga pagpangalagad sa katawhan, sayod sila nga angay silang maulaw. Tingali mao kini nindot nato pamalandungan mga igsuon. Interesting kaayo for me nga sa paghubad sa pulong nga otoridad o gahom ang gigamit sa atong ebanghelyo katungod. Authority, power, ang paghubad karon katungod or right. Diri gipasabot kanato mga igsuon nga ang usa ka authority, usa ka gahom, dili usa ka matang nga kinahanglan pahimuslan, kundili usa ka katungod nga kinahanglan puy-an. Mao kini ang pagsabot ni Hesus sa iyang otoridad. Pagpuyo diha sa pagpangalagad. Kitang tanan mga igsuon isip mga binunyagan sa Ginoo, binunyagan sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kitang tanan gihatagan og katungod. Katungod nga kinahanglan natong puy-an sa pagpangalagad sa uban. Usahay manggod ang atong pagsabot sa katungod, ako lamang. Katungod ko kini. No, walay magbuot kanako, katungod ko kini. Apan mawala na sa atong panghuna-huna nga ang katungod kinahanglang puy-an dili lamang alang sa kaugalingon kundili alang usab sa kaayuhan sa tanan. Niining panahon sa Adbyento mga kaigsuunan, gihatagan kita og panahon sa pagpamalandong. Tingali usa sa atong pamalandungan karon, giunsa man nato pagpuyo ang atong katungod isip mga binunyagan. Gipuy-an ba nato kini alang sa atong kaugalingon lamang? O atong gipuy-an ang atong katungod isip binunyagan diha sa pagpangalagad sa uban, ilabi na diha sa inyong mga panimalay? Kumusta man ang pagpuyo sa inyong mga katungod? Nagpakaaron ingnon ba mo? Nagpakahimulos ba kamo? Nagpaka mapanghitason ba kamo sa inyong mga anak, sa inyong mga asawa, o sa inyong mga bana, sa inyong mga sidingan? Kami gani usab, kini usab pamalandungan namo nga mga punuan sa atong katilingban. Ang amo bang katungod, ang amo bang gahom isip mga punuan, isip mga pari, amo usab gipuy-an sa tinud-anay nga pagpangalagad sa katawhan, o amo usab kini nga pasabot nga usa ka gahom nga amo lamang? Kitang tanan mga kaigsuunan giawhag sa Ginoo sa pagpamalandong ni ining atong katungod isip binunyagan. Untana sa pagdawat nato unya sa lawas ni Kristo, pangayuon ta ang hiya sa pagkamapaubsanon nga untana ablihan diya perminte ang atong kasing-kasing og atong mapuy-an ang pamaraig sa atong salmo responsoryo karon.
nga kung mutumaw ang atong pagkaarong ingnon, kung mutumaw ang atong pagkamapanghitas-on sa atong kinabuhi, untana mas mutumaw ang grasya sa Ginoo ug ang atong pagkamapayubsanon, ug aron kita tinud-anay nga makakaton sa Ginoo unsaon pagpuyo sa atong katungod nga nagikan sa Amahan. Hinaot paunta.